Dari, nya agari ra bay gipalit na mo gahapon di ah. Ha? Kani bang kanang Tren mo. oh. Okay lang siya ben yan eh. Plastic siya? Oo. Kira na. Ano siya oh. Iba natin. Nalagi sige lagi uwan ko basig. Basin og di na pud mo duty ba kay uwan pwede masiguro dadto ra ka magmasa una dadto. Ay ito. Dili mo dito ang Oh, diha na mo magmasa para di mo mabasa ba. Ini ag okay. Ini ba? Telegraph. Oh, Asa lagi na wala? di naman ako makita ano gasan na nabutang. Partner man ko na siya sa color. Dila mo? Sige mo. Ag dari dapit ra ba kay wa na mabasa kol. Basa na naugar na. Hello guys, madung adlaw natong tanan guys. Mo balik na pud mi dito sa St. Paul guys kay karon naka-schedule lagi ang picture sa ID. So na balik na pud mi kanang uwan-uwan ra ba na grabing kangit-ngit ag panahon. Pero amping tang tanan guys ni habit sa mi dari sa kapilya kay man ijang kuan guys sa pitanan na madari kapilya. Kuan pata sa buwang ini po kami. Ang duran ha. Oh, labog na. Oh, wala. Padung mi sa boarding house ni Cristel magpakyaw na naman mi og tricycle among ikarga ag iyang mga gamit. No guys, na namin dari sa padung sa boarding house ni Cristel kay human na siya og picture sa kuan kanang ID. Diya ang ID makuha nagka kuan pa. Nagka-klase. Nami dari kanang nice man po diyang boarding house dari kay safety pud kaadyo. Pero kuan naman kanang need kadug signal. Okay. Oh, naihang box. Di ba na sa mahog? Di mahog? Pwede rin sila tubangan na siguro ang hawiran. Kana anak, tubangan na anak? Ha? Kana tubangan. Magbuak na. Mo kay bawa ka nga ning gawas sa. Hindi, ano, bali ang firma ang iyang balik na ni kami na magpirma. Then check-in niya na, check-in time niya na. Ah. Kay kamo sila may pangitaan og naba ka diya sa sulod. Galas ni wala ka pa miss. Amo ni ipasa dito sa kay Sister Donna. Ya wala Ay, kay pag mo. lumagpas kang alas 9, sulod ka dre. Tawagan namin Sister Donna. Pwede kang pasudlon pero Tawag sa og ang pasudlon ba ka? usapin niyo Sister Donna kung sa ano. Okay. Basta may curfew time kami. Isang bata gutom na. Gini. Salamat. Salamat ni Mami. Lipay na po siya. Naiatbang po na itong choking to. Oh. Pero kuhan naman siya. Tag 265 running duha. Sang ginluan isang kuan guys diyan agi sang igagaw des ubos. Si Cristel na sa babaw. Ni magbayad sa kasimuhang boarding house nak. Ida na magijahang rice cooker ug isang ubang mga gamit nang isang unlan dari.
Kay agunlan ni dyan na nipis na. Tatara na. Kisilpi pa dyan siya. Mga makagamaligyan ko ah. Dili na. Ito rajud nga nakasakay mi larga dajon. Karon ako Asawa ni ko, ang anak ni Dani na matasimpon ko gusto na. kisa si Dani kong ba? sa una maamura ni pangawaton. Kuwang nak. Imura ba ng mayroon nun. Pit, nagkuhan tawid. Kung gihapit ang uniform ni dia. Apa sila dari dia. Kumbati pa ni mo hang darling oh. Kahilak-hilak na gali ni oh. Dia pud si kuano gahilak na pud si George oh. Wa mo guni sila panyod to. Nawa, gahilak na ni imong partner day. Nangabot na day minja. Dako na sila agi guys na kanang salamat ti kadto ni Mambi. Salamat kadto Mambi kay na natao na jud imong nice kadto nga kuan tiles si Zay nagpili dani tanan guys. Salamat kadto Mambi sa imong mga grasya imong gi-share namo. Salamat sa mga pagpa-eskwela nimo ni Cristel. So enroll na siya kanang giwat la mami magka August 5 ang klase. Jahayahay na guys dante dari kay naga higda na sa dari oh. Hayahay na kadto siya kay sinaw na ni atehang tiles bitaw. Salamat kadto sa mga grasya niya ang Ginoo ra mo bawas nimo Mambi sa imong kamaado namo. Sa tanang mga followers diha o mga viewers, salamat kadto jud tanan labi na ni Ma'am Bitani Escobia. Salamat ja. Diha lagi jahang uniforme ko ang palaman ni siya og kanang butonis. Butonis mo siya tawag na kay kamera may papaliton og butonis ja. Dali ra man na itahi. So bagay kadto siya Mambi. Salamat kadto na. Ja sakto ra jud kadto di jahang uniforme. Ja kuan guys kanang na naman sa kompleto na di siya sa mga kinahanglan sa nag-eskwela. Hala, ikaw ni kung ganong ihala po ni mong short. Hala te. Ang bayan natin, wala nagabudbud ti. Mga silpo ba ito lang yung hindi na ako. Wala silpo lang yung shirt eh. So na naman. Palitan mo man siya ko. So kato mga gipang palit nga kuan. Ano siya. Ay, parang panilak pa rin. Aw mo din siya pang lock. Di mo wala na mahal ra ba na? Dili wala o. Ah, nada siya pang kuhit. Nada siya pang
So, katuday ning comment sa mga school supplies. Ikuan pa na sila guys. Murag orient pa na sila. So, nipalitan na siya ko sa ka-box nga. Kuan. Salamat, Ma'am B. Ma'am Nami B. Nice ka doon. Hala. Di ko makatuon na ka magngana na kanak. Oh my God. Sakto rin ka doon sa Thank you. Malalabit ako dali kayo. Wow. Nindot na. Tanaw mama be. Wow, nindot na. Oh, nindot na kuno. Salamat. Salamat kuno ma'am be. Salamat. Salamat. Papa niya. Oh. Saba uy. Saba kanyang lanog ng tingog. Una-unahon ra be. Be, una-unahon be. Honey!